Dito gapong ya dito. Ang mga nitibo ba? Ay, ginabaligyan na ni mo imong bingkabe. Sang? Bingka nga, di mo liki. Di sa bao ko. Budbud po. Ay, ko ginoo eh. Oh, de. Ayo amo bukid dili. Oh. Tama gini atong mga ilong diri. Oh. Ang mga ilong nga hangad. Lahi di sila na ana aja. Gani. Tuay ko sa buaro. Agkalayo aja buka jud dia ilong. Lo oy. Ginoo. Nahangat pa kong ilaw. Nagantang bukad. Ganit no jud. May gani kagi islit pa Uy. ni mura akong ilong gamay. Uy, may guys, karon ba init. Tuan na oy. Uy, gahapon. Sig 100 tibok adlaw. Ay oh, di gid mo kalaag. Ah, Kung kagahapon mo ning tangas. Dili gitok ba siya gahapon lagi. gani no. Dili man daw kay palapasan. Lagi siya. Kinsa na? Uli hay balaw. Lagi. Kinsa na oh. Domingo mo na. Sabado. Ang ni si oy.